Nagdoon sa kuha, no? Matik-tik pa ganyan sa kuha, gani. Hoy, ayaw na tayo. Unahan ka. Ayaw mo, arpuran. Ayaw, paginala yun. Stay ka nag-ialak yan, stay. Sa una, kusan may natagan mo, 20. Niya ako kay 100 man. Isa mo, sa kuha, ginapaingon. Ala, jug ka mayutang ka. Traidor, jug ka. Mag-ilog, jug ka. Hoy, kuanoy, get over na, hoy. Get over na. Move on, girl. Move on, girl. Ay ka. Ha? Kabalo na ko sa imong sistema do. Antontonin mo sa imong boarding house na magpa-charge kang cellphone. Ayaw ko ninyo awayi. Ha? Ayaw ko ninyo awayi yun. Kaya ako yun. Hoy. Ako, mag-charge yung ginoo ko to. Alang-alang, yaman ko tintalon dito. Ha? Hindi ko ka na naayos kay. Tungkol kong dago ka na natagan, hindi na mo balin sa kuha ng imuhang cake. Na, syempre, hatagan mo dakong paon para maanto sa imuha. Sana, kay hakog madyugayo ka. What's up, girls? Hoy, yots. Ayaw mo, sige, gawin ako, yots. Ano mo kasi boarding house, me? Alang-alang, ha? Mag-charge man siya. I-charge na lang yan ako. Alam kasi hindi mo pang mag-charge yung motor. Ayaw ba? Sige, sugod pa kasi kaya nga peskulahan ko ni... Ngayon ako sa na peskulahan ko, di ba nang peskulahan? Ha? Mauna. O, de, karon, kisama na. Kisama ng sala. De, imuha ginang sala. Hindi rin bang kay gustong sapatos, papicturean dahil mo. At tunay na kong mall, palitonin niya pa kang pinugbidyas. Alang-alang. May lain pa. Kasi rin ko mangyayaw na yung sapatos dito sa Lumot sa Kabayo, mga masikaran ko dito. Girls, youths, ayaw ko ninyo awaye. Kasabot ka mo kung asa ko pahingolan eh. Kaya ko. Pundangon nila. Kaya ko, halika kayo kung istorya. Girls, tama na. Mansaman mo. Suman eh, patira ko eh. Girls, isa man. Kanangin mong amiga. Traidor ka ng payutan ha. Girl, liliway ko yung ang yung cakes mo ni doon sa kuha. Tama na ba? Dili na ko mo show, bahala mo diha. Ay, di na ako problema lang di ka mo show. Bahala mo, tsaka na. Wakayo. Tsaka dal na. Girl, pangayo na lang kung sorry, girl. Girl, wala ko yung sala na, girl. Ang sala na sa cakes. Girl, sabi mo lang, good. Uy, sala na. Sala din ako na mo doon sa kuha niya. Ay, ha? Di ba? Ikaw na lang kung magsabot sa iya. Sala din ako na nga sexy pa ko niya nga pagkabayot. Girl, sabtan na lang siya kay pangit siya. Maugkani, kasabot na ako na siya. Alang-alang. Babae na ba yung kasing-kasing mo doon lang lalaki sa kuha. Mahangga para badayon ko. Ato na to siya, mga itapasaylo, ha? Sige, makayon ka nagpasaylo. Pero may pagpangay pasaylo, tara. Lord, patawan. Pagkat kami makasalanan. Tabla-tabla na ni Lord. Patawan. Hi, girl. Hi, girl. Yuts, ay nagsigsig ko. Kilang na yun. Sige, lagi ka tanaw niyo. Girl, naisulti siya sa imo. Sorry, yun. Sorry kayo, yun. Nakalakang panikma. Yan, pula na lang ilaw ni mo yun. Alam mo, sige hinilak. Ayaw mo! Yan, sorry na ko kayo. Amating jugay ka. Feeling jugay ni mga kuhaan kay ka, haba ng hair. Nag-enjoy ka ba, girl? Haba ng hair. Girl, tama na lagi na. Nag-enjoy ka ba, girl? Ayaw, kayo, bakit? Hindi sige ka lang si Mong trabaho yun. Nag-enjoy ka na ba, girl? Yun. Sige na yun. Alam ka yun nga. Sorry
Tagod ka ayong good, ikaw ba? Uy, hindi na mag-ibudo ang sumusukins. Uy, kay... Alam nga yun, babe. Ikaw pa. Haba ng hair. Nag-choice ka na ba, girl? Di at least di balik enjoy ta diri. At hindi na juga na. Si Manang di ba? Di na siguro sa gusto mo trabaho ay. Uy, Sly. Girl, pagbati na mo ba? Sino ba? Bati, sino bati ka na? Mas guwapa pag wala niya, girl. Ha? Okay na ta. Kailangan may magkaisa na imong ibuhat ay katulo na mo na. Ina lagi lang imong mga cakes lagi nga. Ayaw lagi pagtalatan ako sa mga. Kaya ako, lain naman ko, pag tanawon ko cakes na labi nag-gwapa-gwapa. Ipatsog yun. Madam. Okay na ta. Tara na. Usapan mo, di na mo ganahan yung trabaho. Ay, madam, ganahan ko yung trabaho. Ang bilhin yung mga resignation. Ay, madam, malinood ka, madam, ha? Uy. Kanang ibang cream paper nga sayal, madam, ba, o? Murag pariyasawa. Oh, sige, tirahan ko. Gusto ka nga. Wala kay 50 ka na botilya. Ah, sige, madam. Nagkalit na mong pribiliyo din sa bar. Ay, madam, ay, jugo hadlo ka, madam. Kaya nagkakaig bar diha, kanang bubalhin ko dito. Hoy! Wako na hadlok mo, di mo kumuhawa ka. Layas dire. Madam, relax na madam. Uy, hindi Madam. steady na po ng aping ni mo. Madam, hindi na lang apin mo. O, di batakan ni mo ng calcium, madam. Ha? Hey! Ang ibang partner ni mo, wala na may sipot-sipot rin. Kaya ko na lang style mo nga, mura na kang kuan. Mura na kang tag-iya rin, madam. Mura na kang batakan ng calcium. 50% ako, Kung sa wala ko'y katungot. Ano kung sa day mo? Ay, Madam, uy, sige na madam. Kaya mo Madam. mag-show na meron. kung nalalaki pa ko, madam, gikulatan na ka na ako, madam, bag. Bilahon ko ng imong na. Suwayi lang. Ay, girl, sa puton ko aning kuhan atong floor director to diri. Floor manager di ay. Patuloy, girl. Uy, mo nang naparuhon na. Girl, mag-ilis Mahimi na ang ta. maskaraan May na. budo ko aning niya. Tara na, mag-ilis na pa. Tara. Pagdali na mo kailan tong dato kay customer na to sinod sa agad. Ulat na to ninyo. Wala ko na sinod sa agad. Sila duhan ni India Blanque diri na palikuan sa akong table niya. Thank you so much. Thank you. Palakpak naman. Ay, mga partners. Ay, unsa man. Meron tayong special guest. Kisa man ni. Ay, very handsome. Hi, JP. Ay, si JP dahil ni. Hi, hello. Si JP mo kanta daw siya. JP, amang ka. Oo, minsan. Di na po pantigo mo ganda. Wala, ay, maantigo na lagi ka. Sorry kaya, pero hindi ko may ba ang kanta ba? Pasayawan mo ninyo. Sige. Sayo naman na siya. JP, di ba ni J-Bar, JP? Kuhan man ni. Kasi nga, comedy bar. Sige lang, uy. Sige, pagbigyan na to. Uy, girl. Ay, Mutan ako ni mo, JP. So na. Saan man na yung kuhan niyo, nagbit-bit-bit, kamuting kahoy, girl. Ang nasa kamuting kahoy, girl. Uy, sige ba nakamutid ka? Kasi kamuting kahoy. Ay, sorry, bumili ng tiil. Di ba, ano wala comedy bar, di ba? Iniliro ay wala, girl. Magrurog yan sa mga inahanan. Uy, girl. Mara ba ng cake, girl? Yung mga tiraho niyang cake ko. Ay, di na to na, okay na kaya na eh. Okay na na, uy. Ay, sige na, JP. Ay, palakpakan natin si JP kay masayaw daw siya. Malaki ko sa jacket ni JP, maragi kang sa Saudi. Nagtrabaho ka ba ulit, JP? Nakasabaway ko rin ni Tidiri. Hoy,
Excuse me, girl. Nasasagad na bola. Ikaw, Hars. Ayaw ka. Tanawa sa layo. Alive Services. Ala, ay palakpakan na to si JP, ladies and gentlemen. Okay, may gabi sa tanan. Di na ko makanta pero masayo lang ko para ng ito. Kinumdong pangalit sa lanang da. Palakpakan na to si JP. Palakpak na yung yabot mo. Hi, rin sa kong barkada. Hello kay Sakat na yung saan. Raul. Hello, Ats. Jimmy, oh! Kasama na si Raul. Gora. Oh, ilabay na ko sa akong jacket ni. Wow. Tanawan niyo kundugan. Wrapping up ako eh. Balik ka. Kini magbutok na usap ko. Kaya kailangan sila dali na ako. Tubuon na ko na kong t-shirt. Ilabay na kong t-shirt. Oh! Saan ninyo ah? Oh! Huwag mamaya kong buni. Kini. Tubuon ako na akong brief, be. Ay, gihapon na kanay mo na yung Basta ka na ibang. Kadali, excuse. Gimarkot na. Ay, JP, comedy bar ni, dili ni Dave. Sige na, uli na lang. Ay, JP, ato na dito, JP. Hearts kay ka, ha? Ano, pasira ka sa niya mo establishmento ni Mauman, marayom sa tagkahat, ani. Babes, Oh, gimingaw ka na ako. ay sobra as in. Tinuod ka? Miss, nantakay ka. Di ko na, be. Ikaw Kung ba? nangis, gig ka mo. Kana, Pao ka, be. ang kagabi iba. Ano na nang halok ko? Gimingaw na ko sa muli. Dugay na kikumuni. Inaalaw ba? Okay na yun. Ikaw ko. Yaga, ang dyan kay ka ba? Kisa mo ni? Ay, sorry, girl. Mabalik lang ko, girl. Ay, Manapupad mo, girl, eh. Ano, pala yun ka? Uy, nayaya. Gimingaw na ko mo ba? ako po. Panganda na sa mga kagaling mo na. Niya. Uy! Hinaya lang ba? Nuwangig mo ba yung naong? Naiwi mo naong. Sabi na pa isa na, Korean ka. Ay, ayaw. Babes, Oh, doon na kay tinaguan niya? babe, sorry kayo. Wala dyan kay kwarta ba? Wala ka na kung may punin. Pasensya Ay, dyan ko. sorry sa dahag. Wala dyan kay kwarta rin, JP. Wala dyan kay pahiram niyo mo kay akong bagong boyfriend. Nangayon na po ng bagong cellphone. Pakiyasa po ninyo eh. Si Ronnie. Tabangin, nagugunin niyo nga. Kinahanglan akong kwarta rin ba? Babes, katapusan pa dyan akong kwarta ba? Babes, maluway ko ba? Wala lagi, babes. Putlan kong suga ba? Kasunod ang boarding house dito. Paputo lang good. Lain na sabi mo eh. Ikaw, Yuts. Hol mo kabi? Wala lagi kay doha ba akong laki ay si Ronnie, si Michael. Doha lagi pangkuha na nila akong kwarta. Sila may kubra diri. Asan ka mga kwartaan na nun eh? Aba? Tumaw lagi.
Ay, may problema na. Actually, di ko maduol rin mo. Maiko ko ba? Pero wala di ko mahimo. Okay ra kay sa kong muduol ka sa kong dili basta kay karon. Wala man jud ko mainam ka kwarta na ako. Ha? Tinuod ka? Sa man di ay. Dako ra ba nang gikinanglan ako? Pila man na. 10,000 lagi? Agamay ang jismin. Garantihan ni bayutan eh. Tinuod ka? Ay dili, kita ka niyo. Ka na kwarto eh. Tanawa ako mabigat. Daghang kayo. Sa man ni mo be. Gang dala gud rin. Ayo ko kaya pugsa sa ako. Ali sa diri ba? Dali ni. Ay, pugsa ko. Pagawas na ko ni sangabi. Ali dali. Baka hindi pangita. Iba mo gusto nimo. Ambilin mo kamot, ambilin mo kamot. Nakakaon ka ni? Grabe naman yung ganun sa nga. Ay, parang nagsasanga sa Angry Birds. Nakakaon ka ni? Ay, gusto ko kumukhaan paksion. Ay, gusto man di ay. Ni, ambil mo to ni. Inuugon na inang nangan. Relax lang. Maputol na. Inayo lang po. Saan mo pasabutan eh? Huwag ka kita, buta ka. Gang! Mga traidor mo! Sino mga traidor mo? Gang! Babes, pasaylo Saan ni? Pasaylo Ha? Pasaylo Pasaylo ah. Wa, nagduwa rami Traidor ganun. ka! Nagduwa rami. JP, traidor ka! Babes, ay paging... Ikaw! Ikaw? Amigo ka naman ta? Traidor ka! To my kingdom. Judas ka! Ako si Judas. Na si Judas ay hanulak at lumalabas ay nalagan. Girl, tama na, girl. Pati ba naman akong... Ikaw, pati ba naman akong boyfriend? Kasuko diha, kasuko. Sa mga kalima ka Kaso ko, masuk. dito ako! Kana. Sige. Traidor ka, traidor! Ayun pala, bingso ko. Basig mawala po ni matakda na itong niya. Katong... Basta man. Asa itong akuan, katong... Katong imong uyab mo si Eugene sa una. Ako tong kay kuan mo to nagdodool to sa kuha si Eugene. Ay, ayun to, Ha? boy. Wala ako? Sus. Traidor ka! Ang imong uyab di... Girl, move on na girl, ha? Kay imong uyab mo nagdodool sa kuha. Babes, babes. Say, babes! O, Pasaylo, ka, magkakagnaw! Pasaylo, di ka lagi kumusab. Wag na nga yung magkukwarta ni mo. Huwag kami hatag. Sus, nawag ka kwarta! Ay, mao yun. Anak yun ang mga lucky yun mo text na. Pinsan! Di na lagi kumusab. Di na Murag kumusab. katong ex na ko si Patrick. Text na. Ay, si Patrick, ako atong... Di na lagi kumusab, Kaya babes. punta ng tubig o Babes. kuryente. Dili, huwag na tayo! I Makurintihan love you. I love Ay, you. sa to si Patrick, o kaya mo ginagawa ng kwarta. I love you, babes. Di na lagi kumusab. Yan na, oo. Oy, agian na kung alawan sa baha. Babes, siging ka sa ligos. Baon na. Dili, bulag na ta! Pasaylo, agugo. Oh, sako na kayo na sana. Sige, good ka sako. Dili na lagi! Hala mo ay! Muram lagi ko masuko. JP, kita kayo mata. JP, ganahan ka ni. Paul, magkumi. Paul, magkumi. Oh, di ba? Ingon siya na putla sa kuryente. Kapila na mamutol ang kuan. Basig nangguna ng nabawla. Sige, pamutol. Dili ko na mo ito naputol ko. Hapit na bungkag ang among panaghinigala, Idol Anday.
tungod lamang sa usa ka lalaki. Hinuon pod. Makaingon mi nga, sad-an mang pod usahay. Kasi Ali, kung duulon siya sa lalaki, siya magyud ang naikwarta pod sa mua. Pero nakakaton na pod siya. Nga, pag namuduol siya ha, labi na kung uyab na mo, iya gining isulti dayon. Aron nga na mahitabo pang milagro sa ilaha. Siyempre, friends, good gihapon mi. Dili na mo gusto nga mabungkag ang among friendship. Sus, lalaki lang, dali ra ta kita ana. Dali ra na mailisdan. Pero ang lisod pangitaon, ang tinuod nga, friends. At tinuod nga higala. Pakitukar sa among team song sa grupo. Inamiss na ako ang mga girls. Inyong suwat pagtatampo. Romeline, a.k.a. Gracia.